Good morning guys. Damis man ang sagawas. Mananghiling. Hi, good morning. Ang pasinting guwapa. Guwapay labog. Alias Ginoo nakaluwas na. Lahat na naman may kuan. Kagawas. Pero problema ni siya. Kaya isang pilis po pa nakabot yung bana. Lagi, bilihitunon pa. Nakaton pa rin ng lakon pag nika. Ay ningan pa sa duwa yung pisina ni Ugma. Partis na naman sa laki. Butar man o. Kali di man Ugma, mamakita sa kuan. Oh, di. So, Sayang ang buto ani. sayang ang buto. Di ka dyan ma-apil. Sa Sunod emergency na. man. Dari may kaya nagpainit mi. Painit pa ba kung manang dari. Intan kaya rin mas padagbugan. Mas para na daan. Bitahan na guys. Lakaw-lakaw na ko kay arong dalit na maado. Sa malagining katalagman di bawaan. Lipay-lipay pa pilakadlaw. Ano lagi? Bisa rin pa namang lipad sa kasal ni Tiri. Nang sa pagka Kasal 28th anniversary ito lang Anniversary nanay. pa pod. Nagsugod to na to pag alas 10 sa gabi. Alas 10 sa buntag. Dari todo ng sakit alas 11 sa gabi. Ampo, nang ginawa ni dalira lagi ni Majo. Da, tawan-tawan. Di uso na tawan-tawan. Kaya terus dalton gahuat. Baby Dalton, gimingaw na ko ni mo, be. Ugma man. Umalay. Dalton, Dalton. Ano? Ano? Oo. Nama siya dariton. Dalton. Dari mangyaya. Hara to laagan na to. Doon. Kaya lagi ko an. Nalagi suwat lagi mong Huwag kape. nang hutong ng kamot lang. Ano ko lang? Huwag nang hutong. Huwag nang hutong. Nami miss gat ni. Tiyaw. Nabuyag. Kung may kuhaan, gawas-gawas, torong sige kulong ka abang bibi. Nami miss dito. Kami duwas dalto ng hamimis. Aw, kami dahil upat. Nang Nami hamimis. miss ng tanan. Nang hamimis kayo naman painit-init. Dahil sa may guys, ka na painit mis manang duha. Pero makakuha tag vitamin sa adlaw. Nene mo tanas dito sa dito mo ko ta. Anda. Ako Kaya man tagnaw. Guwapa. wala kay hudmod. Kung gusto ko katawa. Habog man ni kita ano habog. Madagga mang baji. Mga barang ba? Mga baramba naglawas. Guys na na nga kapira. Katawa lang netong kuan. Hindi naman na sa ipakita ninyo. Katawa naman natin mga kaproblemahan. Dug salamat sa Ginoo kay na okay na. Yang kuan pamati. Kung magagwantas kasakit. Kuha na. Yun ba sa pagkikasbay di pa-check up kin pagkadi na. Lagi kay abi lagi na panuhutra kay na ana lagi tag day sakit gamay stay dyan panuhut sa kuan na tong mga inutbong Abi ma-okay yung man. mga kaigsunan labi na hagbuntis si Queenie. Naharang ka dyan ng Kaya dito man kalbaa. sa bahay nagdihigda katong gibat man siya nagpingit na nga nabuntis. Kasi yung bataa kay na nang bukman. Pag ko ispog ng buntis. Harapan hang pangalispada to nang no. Grabe naman dyan sakit to. Kaya yung pamugnaw. Mm. Mga dito, ina, masigong lihi, masigong baziha. Buya, gazon tao. Lihi, mades niya may laing anak. Lain dahil sang kilid ang gibati. Ang kalaan mo ito mo. Lain gazon. Naka-Japan, gugus kasakit. Imagine na naman na naka-Japan na. Lain na nagnakuha nila. Parang naimata. Hindi ko ako itong Hadlakan. Sa itong hayulog din. Hadlakan ka azo. Hadlakan purma. Murag, paano siya murag gamay na lamang sa isang kuwang na nga bubuto kay arang namang nipisa ka azo. Para to ipakita din doon Sa sa. katog ka ng ugmubuton, sa katong butis tao, ugmubutan o katindits. Ingan tong nurse nga ipangutan ang umubuto mama sa may kuan. Mawa ang sakit pero ag katong nana, katong hugaw nga kuan mukala tos sa tang tijan mo toy makakos na paglain nga sakit. Pasalamat ko sa Ginoo nga natangtang siya. Kay wala taon sa kabuto. Wala nga ug naganay mo ibation sakit sa tijan nga na. Paginahay, kintahay o Di ka mo mag-inam-inam pag mga pinreliever kay usab sa pagkuskuan nga katong musakit ang tijan mo sa nga na delivery, makawa. pinreliever may hangaim nan. O delikado man dai kuno. Hili nga na ba? Na, hinuwa sa ugat di ka ta mag-doktor-doktor sa tangkaw galingan. Mga ako delivery. Ako din po hindi delivery. Ako kay may naman ko labi nagkuan. Ato padung pagkudugo na sahay, masakit ahang kuan na pag imnan. Nakakatugtog mo katapat. Delikado. Abin sa dysmenorrhea to isang gibati to appendix man di ay. Dapat nagkatong nag-abot ni dapat hang kaabot guys nga gioperahan pa siya appendix pud bazi. Gahapon ko. Salamat sa Ginoo kan human na. Hamadani makauli na laman mahuman ag kuwasang PhilHealth. O palagi kay single pa man ag PhilHealth ni Gabriel.
Ang taong na kabel pagka-spill. Wantay problema. Ako yung taong makay masakay na amay malasakit ugma. Malagi. Pilit mo dugay. Muli nas malang guys. Pero isa akong balikan na rin. Kaya pag tingnan balik eh. Balik ka lang unang. Oo, lakas lagi. Bisa ko masapon kung balik kung mag-eleksyon. Ha? Salamat sa pag-uban. Sabot ka na sa ali. Amping sa biyahe. Kaya aguban bitaw na ni utana. Nakakasa ko ng imong bana. Hindi ko gagisang bana. Tuos. Kuan, to may bata. Di man magpabidas Iliya, magsige maghilaw. Aguban po di nga ganun ikaw may atat diha na may nilingod nga hali ko pamilya ni Winnie Lisod Pusquini kay buktong baji man eh. Bitaw. Jason tas ladyo. Aghapang nanay, di man silbi kay high blaron. High blaron Wala ka. ako na naman kay kaya-kaya pa pa na. Pero sabot ra gimi kay na lagi gusto ni nagmay. Mao lagi. Dato na ko. Umay. Sige, amping. Salamat. Amping. Amping sa biyahe, tapos maghapit-hapit. Lagi niya bas. Nasa Ate Alit sa gawas guys. Mangipulim ni Manang. Salamat kadyo sa mga sister-in-law, ang mga buutan kadyo. Agaw mga igsuon kay kuan man, o man diha, mas trabaho. Ang mga igsuon laki, man taon na ni kamot pagpatrabaho, kaya nalagi pa yung pamilya. Sinanay pod, mo matoy naghatid na dari. Kaso, wag isang kuan lagi, high blood rin kadyo sa nanay. High blood rin. Kung ba, nga na kasi siguro ng kuan na. Nga siguro ng tiguang na. Kanang idara-idara na ba? Hadlag kung mukuan dyan. Duha na yun sa hinoon bidaring i-admit. Namoto ang ipauli. Taas pag isang dugo. Mother. Kaya tawanan lagi taon mga rig hospital. Hadlag siya ganang mga kuan-kuan. Hadlag maprisog ma sa zug fill up. Bitaw. So lahi ra dyan guys. Kasi papagabrail. Di man taon mabisa si Iliya kay magswagit man. Luoy ka zug bisaan pag mga bata. Pay mag-atiman dito sa bahay. Pay mga buhiin. So, masuga na kay daga ang mga sister-in-law mo tayo nagkuha na. Salamat ka adjo. Ayun, okay na lagi. Sunod adlaw, mauli na ko. Yarang kaso kalaay dari. Gusto na ganit ko mauli ron. Tapos bahay. Kaya mas lami man gazag ato tas tang bahay. Kaya makapahuway tagtarong. Dari makapahuway man noon. Lahira lagi. Tapos Ate Alit, guys, isang itagbos pa pa Gabriel. Ito na guys, itagbo ng Ate Alit si Gabriel. Tapos gate. Eh, mapasidlad sa dari. Importante magkaadyo nga makaaras pa pa Gabriel kay Appeal Health. Kinahanglan man isang pirmahan. Ako masakay ko din sa, ako makaburn ko sa Appeal Health ba. Pati ang mga bata. So, kay ugma, halidi naman ugma. Halidi ba? Wala lagi. Kay ugma o may opisina Appeal Health kay butasyon naman sa ugma kay butar na ito na tabo ng Ate Alits na makauli na ko. Salamat sa Ginoo makauli na sa ko guys. Mingaw ko sa mga bata, mingaw ko sa kong baby Dalton, tikimyat, mga chikiting, mga kuyas. Okay na pamati guys. Nagsamad na lang may ngat-ngat. Okay lang madadana. Ang paliliin na eh. Hon. Sa kabayog sa baw, dahil sa baw. Pagdalas ka Dance pa pag-abring guys. Ate Alits. Ito lagi. Itos ka dito dito. See? Itos ka dito dito lang ba? At mahayahay. Oh, pasad ka ninja. Permahi pa. Permahi. Kadang-kadang naman ini. Ba, dyan na naman siguro na. Permahi dito to. Salamat sa Ginoo. Isa Ate Alits guys. Isa kong iuban na. Ay, di mo agi. Agi mo ballpen. Kamusta mga chikiting? Kasi gawan dito sa ata? Pa? Sa tiga mo, basa-basa ko dito. Oh. Sa mga bantay inday. Galit. Dali ka nag...
Masugan kay nagkuha sa PhilHealth diha kay ang binahag mo adto pagtalibon. Naramde ay madaling ares papagabril guys kay importante ka jud isang permahan aron makagawas ko. Sa wala ako. Dagton tas dan haraman tas gawas. Hindi niya ini gidakan. Inani pareha raman. Ngani makadaka. Dito ram tas dagto. Kaya ang daghanam to pasyente katong dari mis papagabril. Daghan to kadto pasyente puno ang mga kwarto. Karon Kuanto bulan siya? Ay nagporma na. Pero masahe. Ang wah, Hugaw ka adyo. masahe. Mga kaan lagi. Mga pagkaan na. Guys, manguli na mi. Salamat sa Ginoo na okay nagahang PhilHealth. Balihag ni Ate Ali. Thank you, Lord. May nag-ambulansya. Miss Byron. Sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dana Miss Bye guys. Abot na mi. Salamat ka Adjo. Nakaabot mi daring safety. Salamat sa Salamat sa Ginoo. Ihatag ko ang Ate Alex. Salamat ka Zuti. Salamat sa Ginoo oy. Salamat ka Diyos Ginoo kay kuno sa pasagdi. At tas Ginoo pa salamat. Oh, Jude. Mama dito yung nagluwas, ma'am kinagluwas ito. Mabalik sila sa papagabaril nga sa merkado kay palit sa resita. Mapalit ni Dani yung mga Na may resita dari. May hangin. Tamo ni nakaangin harang gazong sakita kanina. Salamat sa Ginoo kay nawa na. Pagkaadyo na matadani. Yung nagingan nga. Pinangga Ug sa ta ka pinangga sa Ginoo kay ngano. Man tag pinangga ta kay giluwas. Hindi nga to gioperahan. Mana atang hilakan jud ang kamaadyo sa Ginoo. May uban ni iski jud na. Swerte lagi ko na tong time kay ag surgeon kaliuli na. Judge kong gihuwat nga makuon. Salamat lagi ko nang nasakay si Ja. Ningan good ag dok. Ningan good ag doktor ti ag surgeon mo. Oh, salamat kaliuli na ra bagad ko ikaw na lang may last na operahan. Ko salamat ka jud. Ang Ginoo jud may nagkuan to ngayon to. Jud to na. Mo sige pa huwat ba? Pinangga lagi mo na